Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Wala madugay, miadto si Jesus sa kalungsuran o sa kabalangayan. Nagwali sa mayong balita, may tungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinun-an, og pipila sa mga babayi nga naayo gikan sa daotang mga espiritu, og sa mga balatian. Sila mao si Maria, nga ginganlag Magdalena, nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa. Si Juana, ang asawa ni Kusa, nga opisyal ni Herodes. Si Susana, og kapid-an pang mga babayi nga mitabang kang Hesus, og sa iyang mga tinun-an, pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Ang pagkuyog sa imong mga tinun-an o grupo sa mga babayi sa imong ministeryo o Ginoo, nagpadayag sa ilang pagtuo, pagalagad o pagpasalamat kanimo. Imong gitawag ang imong mga tinun-an ug imong giayo ang mga babayi, ug tungod nini naumol og nangaayo sila. Nausab og nabag-o ang ilang kaugalingon sa pagalagad ug pagbuhat og maayo. Ayuha pod kami o among manluluwas aron mabag-o pod namo ang among kinabuhi sa pagalagad diha kanimo ug sa uban. Pahinumdumi kami nga matag-usa kanamo adunay papel sa imong gingharian ug kabubot-on sa pagbuhat sa angay. Tudloy kami nga ang among makanunayon nga pag-alagad kanimo usa ka pagpadayag sa among pagkamapasalamaton sa tanang kaayo dinhi kanamo. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pod kini sa uban. Og nga bendisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.